So karon na atong challenge mao ni siya ang tubig challenge. So ang pamaagi ani nga challenge nato karon naman mo yung mga water kuan diha kanang disposable cup. Inyo na sudlan og tubig pero tagsa-tagsa ra mo ha. Inyo na sudlan tubig din inyo hang lokdoon. Gikan mo didto ang inyohang gamit sa paglakaw ana ang usa ra ka TL. Kinding-kinding ra ha. Dili jud na itukod ang inyong usa ka TL. Ha? Wala palagi gyapon si tatay episode ma'am. Si tatay pisot kay di ba wa pa man to naulian ihang tuli. Mingon mi ato kita nang mga Kuan, ayan na sang TL. Napian. kasi kuwang og calcium ma'am. Ha? Kasi kuwang calcium ba mo iyot mo sa init kay adlaw kuan. Sa tagay pa na, okay? Wala subhan. Na kuan alimokoy last Ernesto sa muka. So mutuyok mo diri ha. Naara moy 5 attempt. Okay. Okay, ready na? Ikaw na. Lokdoon ha, lokdoon. Okay. Kinding. Sama ba yan kay maka-concentrate ka. Kwarta. Pre kwarta ni. Ang premyo 30,000. 30,000 kayo nalimtan. Ang ganahan sa tubig ma'am wala rin problema ma'am. Wala ra. Puno jud. Kuan. Pwede ra mausik-usik basta di lang jud matagak ang baso. Pwede ba lu usal sa ma'am leleman. Dili. Unsay mo nasugod mo na jud ang tiil. Ligo mo sa tamin ni human. Pilit pa kayo. Upoy. Nabasa ang brief. Nabasa. One attempt. One attempt. Pang challenge ni siya ma'am. Kinding-kindingan eh. Timbang-timbang. Pila ka ni ma'am? 5. One attempt na ka. Two attempt. Ay kinding. 3 attempt ra. 5. Ang pinakagamay og attempt ani mo akong premiuhan. Atay ra. Nakaligo na. 3 attempt. 3. Tanggo na ko silipon ma'am kay mabasa yan ma'am. Halipong mo kay. Klaro. Nakan si Ernesto kay way buhok Ernesto. Way yung sabal. Pwede mo na ilukso ana, basta rin ang dagat no. Dili, kuan raman. Kinding-kinding raman. Kinding. 4. Last. 4 attempt. Ari malas man di. Malas ya. Nagbuhat siya lang aganan. Pabor ka. Nanan, siyamot. Atikig mo ba? Nangihi ng purong ma'am. Ari kinding. Ari kinding. Ay saba ba ya? Yung mo lista ko ng akong mga mob. Sige na pangilamos. Grabe na yung. Ay lagi ba? Grabe yan. Hindi ko tag-break kayo mga bayo. Tuin. Relax yun. Ano lang nagi sa katin. Bangis bato ko kwan. Ay.
Sus bangag. Ilokso. Tagak na. Sus bangag yan. 5 attempt. Oh, next, Totong. Go, ano to? Ay. Yeah, Totong. Abagag, box Totong na makakupot sa iyang kuan. Baso. Ay sama ma'am na puno yung baso mo. So ba kasana niya. Di, okay ra na, okay ra na. Puno ni mo niya. Mahagbong mo gyapon na og mahagbong gyud. Ay nanggol pa. Kita mo siya. Nawa. 1 attempt. 1. Makadistract mo ka. Sama ni alam mo ko mamay makadistract. Aw, distract. Kadistract ay. O pagkay kasugod. Baga ang kay magbuhok god. Lakansi dyan mo Ernesto. Oh, kaplastar man iyang baso. Yeah. Oh. Balik. Lakaw. Kani ang tato ma'am, distract mo niya ko. Yeah, balik. Sa mga kalampol ko usaha ni ma'am, burden daog ka na ginako. Oh. 1 attempt pa Totong ha. Balik. Mani matindog. Sa imuha ng buhok. Sa imuha ng buhok. Taro nga. Mahurot mo kasi yung tubig ani ma'am. Yeah. Ako din. Oh, kana. Ako kuno ni ako sa akong Oh. Balik, balik. oh. Basa-basa lang ko daan ma'am kay. Yeah. Sugod na ha. Ilan ko ya ma'am? 1 attempt pa, 1 attempt. Kawa pa mo siya kasugod din niya. Oh, ito attempt. Balik. Bali. Pit na. Oy, ito. Nayabo. 3. Oh, 3 attempt. Balik. Mahurot kini tubig gid ma'am. Kuhat. 3 attempt na. Dapat mo tuyok ha? Tuyok niya balik sa agi. Yi. Yi, hapit na. Ha? Oh, balik. Balik. Tuyok siya sa kon, galon. Oh, pahuay sa. 3 attempt na ra ba ka? Ayoy. Hmm.
Pil mo saktiin. Iyapit na. Kumay lagkuwang. Hindi pa lang na ana-ana. Nuknura. Ah, hindi ko likod suron pagkuhan. Dito, Jud. Hilaya, mamay. Okay lang. Relax ka, kay. Napatutot na episode naman. Maulit yung champion. Kaya pati itong lahat ayuang balancing. Kude, hindi ko ma-blessing. Sige, kumay lagkuwang. Katawa. Wakabot. Ay, lanaw. Wakabot na natumba. Abot. Kaya ko yaman. 4 attempt. Opo, akin. Oh, pero at least nakatuyok ka. Sige. Napay last. Napay last. Oh, balik. Ako, ano, Nawa ka kaabot ang basa napa sa kuan, makabot sa balde. Yeah. sana. Salamat. Sana. Oh, at least nakatuyok ka din. Dapat malabuan kang Eristo. Si mama nang Hinahinay patuloy mo. gani. Okay, Ernesto. Okay, nauga na si Alimokoy, nauga na. Oh, Ernesto. So, totong tugsok, nakatuyok siya sa galon pag 4 attempt. Yes, ma'am. Oh, ayaw, disturbo ha, si Ernesto. Ayaw, disturbo ha. Ako mag-disturbo nyo, ha? Oh, wala ba siya disturbo? Katiran. Katiran. Okay. Katiran mo naman kuhan. Naruhay ka kuhan mo kay. Yeah. Go! Ay, sa mga sa punan mo. Kaya wa Ayaw, bawa mo puno. Oh, ayaw sa labte. Yeah. Daog na ni si Ernesto ron. Kiwa may buhok. Oh, di ka sana. Kaya mamapuno mo. Nagkuhan ako singot naman. Yeah. Hari kinding. Na, bali pag. Bali. Nga, mo man akong kuhan ako. Bali din na. Nga, mo man akong Basta makatuyok ka na. 1 attempt. Ah. Palabi sa itotong Eristo. kuhan. Dapat dili ka kaabot og 4 attempt makatuyok ka sa galon. Suram sa din kuhan na di. Yama-yama ni kulay. Bali ang kiting niya. Oh, mo man na yang ana man siya komportable. Tutawa. Ato po ng tubig eh. At sa kuhan ka riyakat. Michael Jackson na ko. Oh? Sapa na do. Nay, labde. Kuhan kay. Okay. Hari kinding. Hari kinding. Oops. Nay na lang kay layo pa kay ka sa galon. Bubitaw. Agay. Pangag. Hari kinding. Woo! Nagkuwag singot. Oh, makaplastar magod ang baso niya kay dako ang kay siya tabon-tabon. Oh, hubon. Tuyo ko na. Sige, God. Sura ni. Kabukuan eh. Tuyo. Oh. Ay, okay. Mura man sa ni karang. Basta makatuyok si Ernesto, daog na automatic. Makabalik. Balik. Rumahaman. Matlang wala daan. Oh, 2 attempt. 2. Balik. Para na rumahaman nga. Bajiwak. Buglay. Yeah. Gusto mo yan ng datoy? Eh, kata na.
To attempt na yaha. Bangag niya ko. Iya, koron lagi nga nung katuyo ko na prayer ta. Mm. Ari dito pagsukan. Anak ka nagtutuyo. Dagang chance. Yes, kira na prumahan mo daan niya. Balingag kayo, nagkuhan, hiwi na daan ang pamurma. Gisog kayo ka na. Balim na yung kuhan. Baligod. Pindi man sa kuwagod. Pindi. 3 attempts. Oh, 3 attempts na. Babalik. Oh, dapat makatuyok kay ni ka 4. Ge. Wala dyan pindi. Oh, ge. Woo! Paling kamot jud nga maabot ka sa 4 attempt diha sa kuan. Balde. 3 attempt na siya. Kapor ka ni. Mm. Makalampo sa 5, mandaw gyapon siya na. Makatuyok siya nga rin. Oh. Oh, na din niya gip. Ari king. Ang daw ni mo, mura iring. Ari king. Oh. Oh, nag number 4. Yes, nag-abot tumahama. Abtan laylay kay sino kay naan? Bahala ka diyan. Kuan basta na ko naning kamot ko. Mm. Therefore. Oh. Bayan ng tayo sa iring. Sige mo sa nakit. Uway mo na. Mm. Bangag. Hindi pa. Oh, Tayo bangag. 4 attempt. Oh, 4. Oh, makalampos siya, ma'am. Oh. Siya. Oh, gi lampusan ng 5 attempt. Puro bangag gari. Ge. Kadra. Ika 5 na ha, ika 5 attempt na nimo. Ge. Aduh, ko na. Shooting para batag. Kuan. Paulit mo ko ron basa. Ano sama mo? Basa man ta. Ge. Di basa kay. Panikamot yung magkalampot ka. Ano? Dugangin, basa. Dugangin. Doan. Kunin ang tubig niya, ikaw may kayo. Sakto ra na. Di, kuwang na. Kuwang naman, di mo usik. Puni. Puni biot. Oh, punay ko na yung baso. Kailangan, marga pa, muli na ka. Inuang. Kung ano Oh, mana, ge. Indagan.